ako! And welcome to my channel, Jonjon's TV. Oh yeah! So guys, mga amigos, amigas, niyata sa Gindulman, Bato. Bahay sa mga gagaw. And then, nagihaw ko ng manok. Mangaon ako ng mga guys. Dali. Mangaon ta. Sana all dakong TV. Sana all lamig sudan. Hoy, panalin mo. Naong ante. Ex-kapitan sa Barangay Sundlon. Kagawad ni sa Sundlon Road. Na nakaputi. Kaya na gagawad tayo sa kanilang lupa. Oy, shout out sa mga chikabit niya. Oh yeah! Inja! Ikag buta-buta. Pagkalami. Manok! Ginamit nito? So, mukbang ni guys! Mukbang! Basta nindot lagi ka doon ang puti. Manok! Kaon mo, ikag! May suka daw. Ada ang ay. Sapayan. Manok! Go! Ada ro platito do. Gamay do palihog. Ano, Bisaya.
Busugan ako na. Busog. Grabe ka ako sa pano. Pulit mo lang, pulit. Pulit! Grabe ka oras sa handa. Salamat sa handa. Salamat sa manok. At sa mga yaman.
Dari. Yan lagi ng tangkong alang dahon. Tangkong. Tambok. Ag tangkong tambok liwat na ho. Sus. Pindot ang paligid. Palibot-libot.